Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat tampo. Ako si Bernard. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Unang Luha. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Bernard. Dong Bernard, ay pila na gani ang imong edad? Si mama mura mahinunog dili ko nimo anak. Nga wa ko mahibaw sa akong edad. Nahibaw ko nga 30 na ka. Ang buot akong ipasabot ba nga kanusa pa man ka magminyo nga nagkataas naman ang edad nimo. Mama, paabot lang gud ma. Dili bitaw na lumbo ang minyo. Ay gusto na magud unta ko makakita sa akong apo. Alakbala ka ma. Hatagan na lagi ka, apo. Unsaon ka nimo paghatag og apo nako no? Kawa malagi kay laing giatubang gani kanara masiging inom kauban ng imong mga barkada. Gusto man sad si mama ni mo, bay. Ano daw? Kinanglan na tuod kang magminyo, kay taas-taas sa imong edad. Uy, problema na mo, kay manghod man minimo. Sus, anong Bagay, pagisgutan ng bagay. edad, Tagay mo, be. Aron nga, malingaw ta. Kuan, bay Bernard. Tagay ta. Tara ko naman, kanina sa kamay. Ikaw, wala ka magkasuway o uya, bay? Kasuway sa boy. Tingali, mga 18 nga kong edad ato. Oo, niya, hay man rin mong uyab, ha? Largag Manila, Nya, Uy. naminyog taga dito. Uy. Niya, umana to, wala ka makauyab. Wa na gyud. Nawag na gana. Uy, Ikaw, nanguyab sa punta kang taga din sa ato, bay. Kailangan ko magpatugat-tugat din sa ato, bay. Kay, wa, yoy, makaon din ba? Pulos maparente. Ayun, sa Mausad, mausad. Sige na. Dito mo, hisig ko itong babae. Malipay ko kung ikauban ta mo. Tagay ta. Alala, sige, tagay! Buntag na hindi Maayo kay libata na ka. Nga naman, ma? Paliti ko ditog ahos og sibuyas Bombay sa ilang dilyabe kay na ako'y lutuon. Naot na nagaglamas, ma? Ay, wag ko makabantay nga nahurot na ding atong lamas. Ay, sige na, palitin ako. Aron makaluto ko og sudan para sa atong pamahaw. Ayo nang dilya. Kapalit ako nang. Ang siya ato, amigo? Dawat ka maning mitubag na ako. Lo, kagwapa niya. Uy, amigo. Oh, Nagsige man ko kagtutok na ako. Ang siyang paliton? kain gining ahos og Bombay miga. Ha? Dunay daga sila ng dilya? Ubay, gwapa na ba kayo? Guwapa, niya imong naila-ila, ha? Wa pa ba yun Kulbaan ko pagkakita na ko niya. Naunsa Mawa lagi. Kulbaan.
Ikaw talaw di ay. Noong sumaga. Ako sa man, kuyugan di ka sa ila ni nagdilya. Aron, may ila ni mo ng daga na diya. Ha? Ayaw na ba eh? Hmm? Ako rin mangitag paagi. Mabalik ra ko dito. Di aray mo soft drinks, migo. Salamat, Miga. Igon sa di ka ni Manang Delia, Miga? Iya kong pagumangkon. Mo ba? Di makagikan? Taga Cebu man ko. Ni bakasyon lang ko din sa ilang Auntie Delia. Ako din si Bernard. Ikaw? Jenny. Naunsa man ko. Di na mahinuang ko makatuga. Nagkaila mi ni Jenny. Nagsiga na mahinuang niya kung matang na nakauna na niya. Ay. Kagwapa gid niya eh. Wala ka sa ko, ma. Asa man ka? Madto ko sa ilang ng Dilya, ma. Mamisita ka ni Delia? Mama, eh. Mamisita ko ang tiguang? Ay kisabaday nang imo pambisitaan. Ngawa man ay anak nga babahis Delia. Ang iyang pag-umangkon, ma. Si Jenny. Mayong hapon ng Dilya. Unsa may imong paliton dong? Kining wala lagi ko ipalito nang kining doon na lang unta ko'y tuyo ni Jenny. Aw, si Jenny day imong tuyo. Unang kining pwede nang. Oh, pwede kaayo. Day, Jenny, di kay bisita, oy. Ni aligi ka, Nard. O ako makasamok ni Jen. Wa man. Ngano di ay, unsa di imong tuyo nako? Kuan Jen, kaning may isulti unta ko nimo. O kinautunta nga dili ka masuko. Unsa man na? Muto ka ba sa ilang giingon nga love at first sight? Oo. Mutuo man. Maunay gibati na ako ni Jen. I love you. Bernard. Ayaw ka suko ha. Lisod man sa kaayaw gud kung akong pugan ang akong kaugalingon. Ako ra gihapon ang bagantos. Bernard. Ang tinuod kining taas ng panahon nga wa ko mubati og gugma. O mibalik lang ni sa diyang nakita ta ka. Oh. May paglaom ka ko, Jen? Nard. Mag-o pa lang ta nagkaila. Wa ba ko masuhito ni mo? O wa pasad ka makaila na ko singpit. Maong pasayloa nga. Wa pa ko ikatubag ni mo, Nard. Okay na, Jen. Nagkasabot ko. O ayaw ka bala ka. Makapaabot ko hangtod ka no sa kamaluin ako. May noon nga nakapanguyab na ka sa pag-umangkon ni nang Dilya. Pero maulagi ba'y? O pakusugta. Sige lang, good, anak, mag-ina. Matuwat lang, good. Sila pangalan ng pagbangko hindi liya ba? Jenny ba'y? Jenny.
Palikabot ba eh. Kay, maamot kong ditson kung maminyo man Jenny. Jen, taod-taod na magiging nga nanguyab ko nimo. Hangtod ba karon o wa pagit ka maluin ako? Ang tinuod, Nard. Naluoy naman ko nimo. Kaya nakita man ako nga tinud-an na imong tinguha na ako. Nasato pa, uyab na ta. Oh, Nard. Ako na kang gisugot. Salamat ka, Jen. Uy, kabutangan sa kong kalipay nga imo na kong gisugot. O, karon nga, uyab naman ta. Naon na ko ihangyo nimo, Nard. Oh, unsa man na, Jen? Likayin na imong mga barkada, ha? Ha? Nahibaw man ko ba nga may mga barkada ka nga mga palainom? Oh, Maumuhangyo lang ko nimo nga likayin na sila. Kay makadaot na sa lawas ang inom. oh. Agkabala ka, Jen. Ako na buhaton. Maayo hinuon nga may uyab na ka. Unya kanusaman mo magminyo, nak. Mama, uy. Bago pa kami nagkauyab ni Jen, minyo man dayon. Ay gusto magkut ko nga makakita na sa akong apo. Ay, lagi ka bala ka, ma. Mahatagan ra lagi ka na kong apo. Lihay ka naman namo. Bay, Bernard, lihay ka na Bitaw bay, usab naman ka, sukar No, na gyud. kauyab na ka. Mao. Pasensya gid kayo, mga bay, ha? Kuan manggod ka ng panahon na gid nga muli kay ko sa inom. Ay nga naman ba, nga no, gipog nga naka sa imong uyab, ba? Ah, nga lagi bay, oo. Ya, disod masag kayo kung ako siyang supakon. Mao sad. Mahimo hinang mag-away na hinuon mi. Mao, lisod kayo. Okay na. Ay, sabot rin mo bay. Sige lang. Basta maon to. Kay bawal lang niya miha kung kanusa mo magbinyo kay muamot misyon kasal. Ha? Kasal? O, Jen. Gusto ang tanan ko nga magpakasal na ta. Pasensya na ka, Nard, ha? Pero, dili pa ko gustong musod anang butanga. Gusto na ko nga uyab-uyab lang una ta. Manuroy na lang hinoon ta aron malingaw ko. Ato ta sunahan, Nard, oh. Nindot kayo dito. Dali. Wow. Kanindot sa kong gibati nga. Migunat siya sa akong bukton. Uy, hala! Ice cream! Mamalita, Nard! Ay, Kapoy ka? kapoy kog linakaw, eh. Mayo gani kinakakita taga tong kalingkoran. Higda diri sa kong paabi. Aron mawa na imong kakapoy. Huy, imo man ko nang giapuha pang akong buhok. Ganahan lang ko. Ay, tuy! Mga hukay. Ano man di ay? Uyabon ta. Basig na yung makakita na to. Sa masuya lang. Hansa? I love you, Jen. I love you to Bernard. Kanindot sa kong gibati ka. Di kauban kami ni Jenny kaganina. Na-feel gina ko ang iyang pagkakos.
Ha? Mupauli na ka sa Cebu? Honored. Imo kong biyaan? Kinahanglan ako mobalik sa akong bana. Unsay? Unsay pa na? Bernard, pasaylo ako. Wa ko musulti ni mo bahin ini. May bana ko nga tuwa sa Cebu. Og nag-away lang mi. Mao'y hinungdan nga naabot ko din sa ilang antidelya. Unsa? Pero nagkontakay na mi sa kumbana. Og okay na mi. Maog kinahanglan ako mobalik sa amo. Ganong imo man gibuhat ako dyan? Ganong imo man kong gipahigugma? Wala lang unta ko nimo pahigugma kay imo raman gihapon ko pasakitan. Imo pa kong biyaan. Nakatunas ako sa pagkikugma ni Bernard. Sa mubo nga panahon nga nagkauban ta. Nadutlan ako nimo. Pero pilion nato kung unsay husto. Maong sorry. Kinahanglan ka na akong biyaan. Sakit na ni gibuhat ni mo dyan ay. Sakit ka ini. At ikaw rin ang una kong minahal. Ikaw ang una rin nagpaluha. Ingon sa midat-og nako ang kalibutan sa akong nasayran, nga dako dayong minyo ang babae nga akong gimahal. Sa pagkakaroon, nagpabilin pa kong ulitaw o nawadan ako gana nga makigrelasyon pag-usap. Kanimo Jenny, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi karon o gusto lang ko nga mahibaw ka nga hangtod karon mahal paghihapon ti ka. Udaghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.